Eh, may buntag da. Surya ta sa kwan. Bidong isa una pastor. Shout out ko sa mga bugoy ko no karon. Mga gahay gid ko no karon. Pero istoryahan ta mo sa akong kagi sa una. Kung binugoy nga istorya, binugoy nga kinabuhi. Di basta-basta ako na sa una. Wow! Sumbagay ang istoryahan. Dili basta-basta kung nagyan sumbagay lang. Sintro sa una. Kita ko gawintro na pulo kabok. Pulo. Bikil man ko nila nga lumilong ra ko. Ang gabi ko lang sumbagay. To siguro nila nga nusin tira kay ko ba. Kan lagi dog-dogon. To na sukul ko. Sumbagay na. Ang isam. Iguyang kuwan ba simol ba putuin simol. Kaya mo ito umis lang kaya sinabi ni ko sukul. Binakmaka gyud binakmaka. Ang isam kadaga na kay may guwang kuan kuto-kuto. Ang isa na iguduli. Dagat. Taw di karon kay kung isa kay di ukoy man ko niya. Isumbag akong itlog. Ayoko! Dito. Tak na. Dito ko naguli ay. Yung kumain na. Bart, di ko Bart. Makaya Bart. Itlog na ito. Sumbag. Makaya Bart. Pamuto ka ron. Sumbagay sa akong itlog. Wala. Nanay ko nagbinuboy. Nanay ko sa balay. Sige na lang kong panglaba. Ikaw kuno ng bago ng itlog. Ganahan ka pa kung binuboy. Di na eh. Sakit kaya starang kay ihi. Kidding.